Maayong gabi, kini ang Sugbo News Live. Sa pagmonitor sa kalungsuran ug syudad nga apektado sa 6.9 magnitude nga linog, gimontar sa Social Hall sa Cebu Provincial Capital ang Counter Incident Command Center. Dinhi kolektahon ang mga datos aron sayran ang kahimtang sa mga LGU nga apektado sa linog. Si Allen Ferrarin adunay detalye. Sa gimontar nga Counter Incident Command Center, mamonitor ang sitwasyon sa mga LGU sa lalawigan sa Sugbo nga apektado sa linog. Dinhi, adunay mga naka-assign nga personnel gikan sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o uban pang ahensya sa gobyerno, mga department head o mga volunteers. Sila ang gitahasan sa pagkolekta sa mga data aron mamonitor ang kahimtang sa mga LGU nga apektado sa linog. Pinaagi sa Counter Incident Command Center, hingpit ang koordinasyon sa mga gikinahanglan aron paspas ang paghatod sa tabang ngadto sa kalungsuran. Ang Counter Incident Command Center 24 oras nga magpahigayon og monitoring sa sitwasyon karon sa mga lugar nga apektado sa linog. Mga yumig dispensa ang ubang towns wala pa matagi. Kay naglisod mo ni contact on the people on the ground para sa Bugo, contact man sila og command center na yung mga nag-volunteers dito to receive the goods na dapat naman po mo receive. So muna na prioritize gid ang Bugo, but yes, we agree nga dapat dili lang ta mag-concentrate sa Bugo. So late afternoon na natay gi-dispatch nga I think 3 buses para na to sa different municipalities. Medellin, San Remigio. I'm not sure kung daan bantayan pa sa Bulba, kung ma-reach ba, but nagkuhan na ta kung makaya diretso sa daan bantayan. So, and also, ang command center, we decided na i-stop na sa ang pag-deploy kay tungod gabi na security po sa mga drivers, sa mga truck helpers. Along the way, we don't know kung saan may tabo nila. So, I think 7 o'clock to last na to i-deploy. So, may start na po tag-deploy is 5 p.m. Continue ang atong pag-receive karon sa mga relief goods and any kind of donations, cash or in kind. So, there is a heritage park na there mostly ang mga donations. But, ang command center, we decided para ma-centralize ang pag-deploy. Dali na to kay ato maningikuan sa kuwa. So, mo receive lang ta diri sa Heritage Park diri sa Capitol ang deployment or ang releasing dito na sa warehouse na to. So karon ongoing gihapon ang repacking. So by 5 o'clock nanay mga trucks nga mogikan from the warehouse towards only the deployment of the relief goods. But the repacking it is still continuing. And also in the Heritage Park, there are still volunteers there who are receiving relief goods. Balita, may labot ang Sugbo. Ako si Allen Ferrarin, Sugbo News. Sugbo anon manginlabot kita, magpakabana tungod kay ato ang Sugbo. At tangi ang mga balita nga may labot ang Sugbo dinhi lang sa Sugbo News. Ako si Monching Auxdero. Maayong gabi.